Ándale. Anda, lama. No, Brad, una la puno, Brad. Among lahat ng mga nagsalamat kami kanimo, ngayon na, kung panahon, kung hagtag ka na mo, nini among pagtuon sa mga pulong, inagis mong biya, nini kining mga kabataan, at mga nilikana nila, nanin sila magkakatuon, magkasabot, sa mga pagtulunan, alang ka na mo, hindi sa simbahan katoliko. Hindi tananong ipangayo sa ngalan ni Kristo. Huwag sa among Ginoo, Ubat sa Espiritu Santo, huwag sa mga labir ni Maria. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So, tingang salamat. Mayong ako. So, may iksoon, ang atong isgutan ng panahon na, kining tulog, tabutang, ang atong isgutan. Kay, nagtuon ng Bible, pero, dihara ta sa Bible ko ito, huwag tayo laing guhatun ba? So, nasa tayong guhatun, napang biblikal atong isgutan din yung mga sa usa ka topic tulo ka bahin o mahinungdanon kayo para kanato nga mga Kristohanon nga Katoliko mao man sa uban katong namalhin og tinuohan wala man sila kay balo nga mao dai ni atong simbahan. So atong topic mahimutang og tulo. Una, pag-ampo kay mo na nagsugot ang pangampo kay aron nga natay kwas video ang pangampo gila yung Katoliko. Di ka ha nga kuwa kinahanglan ta musim sim pagsimba ang simba nagpasabot ka na nga ang tumong ngadto sa Diyos. Yung katulong nga buhato na to yung katulong mao ang pagtampong sa misa. Misa ang tinatas ang pag-ampo o pagsimba sa tanan. Kay muingon naman yung atong mga iksuong di Katoliko nga no sila wala may sumasimba. Kung sila moingon nga ang Katoliko pa sila, wala sila musika. So, kining una, unsa may kalainan, kining pung pagampo. Number one, ha? Kay tulong mo na. Pagampo, nga atong isgutan. Kay, mau na. So dia sa Matthew bacay na 38. Ingon ang Ginoo, pagtukaw ka mo o pag-ampo. Sakto pa di ay nagkinang lata o pagtukaw o pag-ampo mga eksyon. Ikanuha, pag-ampo nga walay hunong na sa 1 Tesalonica 5:16-17. Ampo nga wai hunong sa in English pa prayer without ceasing. Mao ko dia sa 1 Korinto unsa magituyo nga kita pagampo man. Ang tuyo sa pagampo mao ang pakighiusa sa Dios. Nasa 2 Korinto 30 unya city. So mao kana ang gisgutan diha nga paagi sa pagampo. Unya si Kristo mitudlo nato sa pagampo maigso. Naon sa may ang itudlo? Yun sa da sa size Matthew size ugunya 9 ngadto sa 30
gituluan kaniya o pag-ampo mga eksyon. Ugo niya, diya sa 1 Timoteo 2, versikulo 1. 1 Timoteo 2, versikulo 1. So, muna mga eksyon, ang ano bang pag-ampo ta, mga eksyon? Ang pag-ampo, mao ang pagpaghangyo sa Diyos na nasa Mateo 7, 10. Nga, pag-ampo ta, ngatos Ginoo, mga eksyon. Suko na 7, ngatos sa 10. Mga eksyon, so, ang pag-ampo niya ay biblical basis ang basihan na ito, mga eksyon. Yang lain diskutan dari pagampo. Nah, pagampo atong pangayoon dinha sa pagampo pod. Ang atong pagampo mangayo sa ka nagkabaw ka mo ampo. Kayo di ka hebalo. Sinanga na imo pangayoon ang pagampo. Nya kinerba mga bata dungkon sa Dios ang ilang pagampo. Di bata pa man sila. Ano sa Mateo 21, 22. Na ang pag-ampo, pangayoon na ito, karoon kini mahidangat, kini ka na ito, mga eksyon. San Juan, 16, na naghisgot o pag-ampo alang sa kalibutan o sa uban. Kunya, ang pag-ampo sa pinanglan ang pagpaubos sa atong pag-ampo na nasa Lucas 18:19. Kinahanglan sama sa tao nga mapaitason manunglos uban pero ang tuyo sa Ginoo magpaubos kita sa atong pag-ampo. Ang pag-ampo niya ay isa ka bagi sa pagpaubos paghangyo ngadto sa Dios. Yan ang mga iso na nasa Biblia nag-isgutan mga iso nasa 2 Timoteo kunya versikulo 2:8 nga pagampo usa sa paagi nato nga mahidugto kita sa Dios kunya makapuyo kita diha sa katarong nga igsoon. So nana sa Santiago 5 versikulo 16 na ang tao matarong dulunganan sa Dios ang iyang mga pag-ampo. Unya, diya sa Mateo 4 usas pag-ampo na hiniusa muna sa Mateo 18:19. Nga duha tulo mo pag-ampo atos Ginoo Antunes 20, 19 ato sa 20. Natulo ka mo kung duha. Gawa katigong sa akong ngala. Ana ako, taliwala ninyo, mga eksyon. Usa na sa paagi. Nga, pag-ampo nga balik-balik. Balik-balik nga, pag-ampo kay gisugo mas Ginoo. Nga, balik-balik taong ampo. So, muna ang rosaryo. Ang rosaryo, usas paagi ng pag-ampo, balik-balik. Kapan maura o tumong o intention, mga eksyon. Na ang samay, kuwaning pulong balik-balik ng pag-ampo. Nasa Salmo 35, King James Version, na kinahanglan balik-balik o ampo. Napod sa Marcos, ang Mateo, si Kristo, balik-balik mo kampo sa samang pulong. Maura ang yapon, ang iyang ilito, balik-balik sa pagampo. So, una siya, ang atong topic, ining una, ang pagampo, mga eksyon. So, ano ito si kaduha, mga eksyon? Mao ang pagsimba. Kaya yung pagsimba, kasi nga sa kadapita, magkasimba kasi ginoon din, isimbaan. Pero ang proper yun,
ang simbahan yun ang lechon. Ano sabi niya, giskutan niya sa Deuteronomy 16 na ang Ginoo nag-ihap o pito pila ka-adlaw. Yeah. Apan sa kapito ka-adlaw na ay adlaw ipukuhay. Kinato ng mga Katoliko adlaw nga Domingo. Atong simbahon ng Ginoo. Nga naman kay si Herodes moyang namatyan. Iwan ka sila mong tuo. Kaya ang hari, God, ang hari, kinanglan magsuot siya o sinina sa pagsimba. Ang tanang hari sa Israel, musimba yun. Si Herodes, kaya di ba siya mong tuo, Diyos, niya hari iwan siya. Kaya ang mga tao, musinggit, nato kaniya. Ngayon sa may pagsinggit, mayon ang mga tao nga, ang iyang kong hiskutan dito ni kuan politika man. Kalibutan ba? Kalibutan nun ra kayo. Politika ba ang iyang hiskutan? Ni hari siya. Kanya ang iyang isulog, hari nga musulti nga doon ay Diyos ang ikaw ba? Muna kita karon peligro man ang tao nga di musulti ispulong sa Ginoo. Dabi na nining itawag na ito tima sa simbahan gifted and gift. Nini bang Ikson? Nagpasabot kini o unsa man siya ang pagsabot. Unas tanan mao ang pagsimba sa Ginoo. Nasa man ang mabasa sa Biblia nga si Herodes wa mo tungan. Wa ba siya mo tungan ba? Ilingkay siya na. Wa siya mo sulti. Wa siya mo simba sa Ginoo. Wa siya mo sulti o gulong sa Diyos. Itunglos anghel namatay si Herodes. Iulod bisan buhit ng dako. Nana sa Biblia. Nana sa buhat sa mga apostoles. Gawa sa ning Timoteo nga si Herodes wa siya magtuman sa kabubuton sa Ginoo kaya mahari sa Israel kinanglan magsimba ka sa Diyos musulti ka sa pulong sa Diyos ang mga tao niningkit pulong sa Diyos pulong sa Diyos wala mo tuo si Herodes wa mulito o nasuko ang anghel niya. Itunglo siya sa anghel. Nanas buhat sa mga apostoles. Kapitulo 12. 21 at 25. Kung iwan ang hotel kayo basa, wala nga maguta kung ato nang basahon. Pero, kana, nagpasabot ka na niya. O, ayaw si Kawe. Bisan sa itong letter sa itong gobyerno. Ang mga letter sa itong gobyerno, nadili sila mulito kung pulong si Ginoo na sila'y silop may tabo nila. Bisa kinsa nga hari sa kalibutan, kinanglan magalitok sila at pulong si Ginoo. O bisa kinsa ang kamus na magalitok sa pulong si Ginoo mga ito. O ano, maway kababag sa anunahan o kamus hari o dili ka hari o naroon tao kinanglan ka magsugit ka singalan sa Ginoo mga ito. Muna ipaagi sa pagsimba nato atong isulti ang Ginoo. Muna nga ako, para nako adlog yung kuha nang di ito musulti sa Ginoo. Kay adlog ng COVID, di manglakaw, kay adlog sa COVID, di ito manganto. Habi ito kanukan, ang Diyos nga musilot na ito, lawas o kalat, patay ta. Huwag ang COVID nga kala, yawas ay mamatay sa COVID. Di imong kag. Muna na kong diferensya, mga Ikson. So muna, mga Ikson. Na nasa 2 Corinto 7 12 ngayon sa 15 na ang Diyos ato siyang simbahon o pipili siya o gapit na mao ang templo sa iyo ni dili ni Corinto ni Chronicles na Chronicles sa English Chronicles 7:21 ngayon sa 12 sa Old Testament na Old Testament na. So kinanglan magsugid ang mga hari huwag naas gobyerno mga leader musulti ka bahin sa Diyos kaya ron ang mga tao mununot niya ang mutuo sa Diyos bisa kinsa pa nga tao sa kalibutan dili na to kalibutan ang Ginoo yan ang tanan. Kanabi tao presidente sa Amerika rung bagong napili. Dito sa Salaing Nasod, kaya bibisimpa siya sa misa.
pag-abortas pagkalawat, wa gyud sa pagkalawat sa cardinal. Ano man? Kutano mo, ano man? Ano man? Usa siya si may pirma sa abortion sa Amerika o may pirma siya sa divorce sa Amerika. Pugwa siya dito. Kanang presidente ron, katoliko mo lang na presidente karon. Pero dito sa what? Canada ba ito? Or dito nga nasod, may ato siya, huwag siya pagkalawata. Huwag siya tunuloy, sustiya. Nilakaw na siya balik. Ano man kay siya, wala siya panalipod sa pagtuong katoliko. Kung iya ipirmahan ang against katoliko. Ano man ang katoliko, huwag mo yun ang aborsyon. Huwag mo yun sa divorce. Kanang euthanasia, huwag mo kuyog ang simbahan niya ng Panginoon. So, muna kita. Nakita mo, parang kita sa itong pagka Kristiyano katoliko. Nanas dos politikas 29. Unya, 28, datos 29. Kinahanglan, magdaig ta, musimba ta sa Diyos, pasalamat. So, muna ang gitawag sa uban, sa mas charismatic, or mga grupo sa couples, na sila yung mga prayer worship. Kine, puro ni pagdaig, na ito sa Ginoo, lahat itong misa, yun. Kay misa, specific, liturgical ang mas. Specific, ha? Linahe, yun ang misa. Dili kay ni tambong kung may musta din, di kung musimba sa lo, di na pwede. Musimba yun ka, usa ka mo. Kung si apel yun ka simba, dili kay anhar ka diha kuto. Kaya mo man nga tumbuhan. Ako, musimba yun ko Sabado sa hapon. Ang nga na anticipated mass. Misas Domingo na. Kaya di ko kalugar ng Domingo, ako musimba. So sa gabi ko musimba, para sa Domingo. Ang tanan na para gis Domingo nga misa. Huwag ang pare nga magwali, Domingo ang iyang iwali. Huwag ang iyang misa, ang liturgical, Domingo na may so. So muna nga ako, managaan na kong daan. Kaya na ay tayo nga maglisod na kong simba ni Guli. Kapoy na, niya sa maron, maglisod ka kay Huay Misa. Inigabot ni mo, may mong preso pa'y patimik nga. Maka-agi kong simba sa Mandawi, sa Upon, Bisagasa, parokya, na pwede kang musimba. Ano man, ito yung simbahon ng Diyos, pasidunggan na ito. Ano man, siya may kos ato kinabuhi ba? Iksoon, dili man kay kwan na, looking lang Ginoo, diyan lang sa istorya, dili, oy. Diyan sa Salmo 42:4. So, mo na ang pagsimba. 42:4, ang simbahon na itong Diyos, diyan sa iyang presensya. Unsa may presensya? Kung gari ka sa temple, na ay presensya niya mo ang santos. Kung simbahan, ang presensya niya mo ang Eucharistia na naa siya sa altar, altar sa simbahan. O lang, ang eleksyon na ito sa simbahan, altar, kung luhod yuta na, idapat din mo tuhod niya, ang nga na na, i-ginuplik na ito itong tuhod. Di kayo magpusing-pusing na ito sa simbahan. Ang simbahan, usan na ka, balaan. Kung muna itong pagsimba, kay balaan man, pagsulod sa simba, luluhod kita, pipi ko itong tuhod. Yan na, paagi na sa pagsimba ni mo, kay di, manamisa pa, pagsulod na ni mo, pero paagi na, kay ikaw, may simba sa Diyos. Simba niya? Pagsimba ni? Katapay, kaduha? So, muna ang pulog pagsimba. Simbahan na itong Diyos, bisagasa. Bisa sa dalan, bisa din himo ng nga cita sa huwag pata magsugod sa itong Bible study. Ano man kay ang Ginoo, mingon man nga ayaw undanga ang inyong panagtigod. Nana sa Hebruhan, Kapitulo 10, versikulo 25. Ang panagtigod, sama sa pagsimba, or gathering, sama sa Bible study, dito na ang tundangon, ay muna ang kinabuhi ni sa Diyos, nagipaambit din nato, mga Isoon. Muna, kanyang mga bata, manugilon mo siyong mama o papa na utambog ta sa Bible study. Aron makahibalota, unsao na ito nga, mahimo na itong Diyos simbahon na nasa Kulusas, versikulo 16. Ang pinagya na, masimba na itong Diyos diha sa
iyang presensya. Oh, sa mga balay, mabutan ang balay, bilisingan, aron siya nga mahimong gamay simbahan. Ang meaning niya na. So, manang musimba ta, diya sa tumbay, ingon nga, ang Diyos diya mo'y naghari o mo'y hari. Asa mo mabasa? Nanas buhat sa mga apostoles? Kapitulo 20, versikulo 20. Nga kinahanglan atong simbahon ang Diyos, mga itsor. Unya, diapot sa Roma, atong giskutan sa Roma 12, versikulo 1, nga ipabago sa Ginoo ang atong mga panghuna-huna nga mao ang pagsimba sa Diyos. Kay siyaman ang labaw o labaw sa tanan, mga itsor. Sa ito ka, mao di ang paagi, yan na natong pag